Domi, mabali namin. Dom, mapanaglabi ti dyan danang. Ni, anyara ta igpil mo. Daytoy? Tay bistida ka pensil kat. Inakitad kin ni nanang tay isuman la ti pagbado na napaman mga nakitigasar. Aya, kasi nang tiyag kasar. Adak ka no ti kumari da. Agap-apa da ka no kinitatang. Iso mapanak man. Hamang no sanda pa'y la nagsardang. Anya, apa yung agap-apa na? Sigun mo titinyawag ni tatang kat saan ka no akayat ni nanang asukatan di embado na. Sa pabulod naman. Ay, sana napabulod. Itad ko na bado ni nanang. Nalawa kanyak da ito. Ay, apag-iso ka ni nanang, ta naluklok magamsi ka. Ay, problema jay buyong na. Kat, apag-iso da ito. Medyo mailamang jay buyong na dito yan. Sige do, mapanak pay. Ay, wen gayam. Ituloy mo man lang jay gaw-gaw-gawak alina ba akon. Uray tabado mo iladay jay. Ibalaybay mo tumatan tap no may kamakami ti darang itinet. Sige, mapanak kon. Rosa. Ay. Ganyan. Diyak makapagreklamon. Badok ka na rin kaya. Kaya't nasaway. Nagigila badok, tinlabana. Ay, hayawa na. Nalpas ko niya assignment kong imbati ni Rosa. Itay pa'y laagaw-gaw-gawa ka makatugtuglupak. Ita, daway kong taginana. Ay, makatuturo ka talaga. Ilad ko niti sofa. Yung pagkatawan pa ni Rosa. Makaride pa kuray apagpitla. Ay, ayan. Magkinawahan pati bukot ko. Medyo napalo ka nang ituloy niya pinanawan ni Rosa alablaban na. Iya pula'y tinyawag ni tatang. Ngagap apa na kanila na. Sana na nagpapatupan. Ay na, herita ko talaga. Day tasud mun sufing. Sukatam? Na, apay asukat akit na ito yung kasayaatan abistidak. Nagalas. Kadaanan amuda. Anya daytan? Bakit ang kalaunay ni tilangam? Anya? Ay, madakitain. Ibagay mo mo't at alam kanyak akakuyog mo. Nyan. Na, ibain na kun nga asawa, kasta. Kasta itan, tibagbagam. Basta sukatam dayta. Hawagak ni Rosa. Napabuludan na kapailang itibado na. Na? Magpay nga tajay, ipabulod na at medyo aturin na talangam. Ay, nagalas ko ti aramid mon busteng. Sige, saan akong nga umay? Sikalatan ti mapan. Ne. Sana mabalin Kitno si kati talaga ang mga nakitikasar. Sana asyak. Oh, amumot lagaya makasta. Iso nga ron, nga ayo sumut basit at talangam. No di mo sukatan dayta, umuna akon. Ay, saan ka lang umuna? Mapankan, tagbati akon. Naa. Agbati akon. Nagsakit ti pa nagsasaom. Sika lang ti mapan. Nanang! Tatang! Kumayak man! Ni Rosa, yagnan tayong baga kabuluda mabistida na. Sikan ti mangibado itiyag ni Rosa. Niya. Tatang! Nanang! Kumayak man!
Wain, numayain. Tay kinunak ka, sukatam dayta abadong. Imunan ni tatang. Sumarunuta ka nun, nanang. Kita ti aramid kun ugali ti amam itan Rosa. Nakaporporma. Isa din akong kayat akakuyog. Nya? Kayo, mat. Rabrabakan na kayo lang at ha. Nay, sa anak ngagparparbo ka dagiti imbagak. Talaga nagbatad ti panangibasbasawang na iti. Nagalas ka subing, kita man talangam. Bakbakitan kan, sangka kunana, sakbayapin manaw. Bayan nyo latan, nanang. Dayto yan ti pagbado yaw. Lasukatan nyo dayta. Ay manjak, nagkiting dayta. Kayat ko dayto yung suot ko. Paboritok dayto yung manipod pa'y ide. Ang kadaanan amuda. Uray pa'y. Sa anak ngagsukat, akasuti ko na yaw. Badom lata dayta, Rosa. Jaket nga suot dayta. Nanang. Ayawanan ti adwa sao. Mapantawtan. Nakauna kamot gaya man dito lamisa na pagsasangwan dagiti ninang kaskada ninong gusteng. Wain, apay asinurot na dito. Igi ka. Anya, di na kahit akaabay. Hindi tayo tsuram na galas. Di mo kinunak asukatam dayta. Anya ayati madi dito isuot ko. Kadaanan nga rod. Kas kalat tao, ito noon na. Anya, kasta ti ibagam. Kasla agar arwat mo tin atin eder ngamin talangam. Agpapaubing ka lang. Nga iso ti uso. Sige. No di na kaya't akaabay dito'y. Kan no di na kon kaya't makit-kita. Saan akong abangan dito'y punsyonan. Ingka makisangon ka dagiti mawarwarasan iti naka-paper plate. Saan ay? Agawid akong. Makamuka, nusan ka namangan. Tapkan tumat ti ulom. Tatang. Oh. Papanan ni nanang? Ay, ka mo. Wala. Kung ano agsango kaya mangan dito'y, apay-apay manaw. Mading kami nakitkitaan, yesod na. Wala. Napananta nga rudan. Amok pa yan. Tadi na mo dimbaga. Tatang. Wala yung kaidayan. Kita ni nanang mo. Kumusta nga, itinapanan niyo punsyonan tinagkasar. Ay mayat Ado ti sagana. Ang basit ti tao. Iso nga ada take home ko. Take home. Nagisupot ka. Wen, kasano? Nakadado ti kargada kadagiti na iwaras a plato. Napumpuno. Anya? Wendom, napisuulan iti karni ti kagudwa ti pinggan. At adun sapay ki din di sidaan ngam di inapoy iti pinggan. Amo dalatan asan ama ibos jay tao tinwaras da. Iso nga da supot wenno silo pinakaraman jay nwaras tan. Talaga? Insupot no, di saan mo naibos sa sidaan? Iso tinaramid ko. Insupot ko adagos hindi namnamaag asaan ko ama ibos. Iso asa na nagargaraw. Saan ama ko na atid-tid da jay insupot ko nga inyawid. Ay, nay, mabitlaang ni tatang. Hello, tatang. Hello. At dadita pala yun ni nanang yaw. Awan, mate. Saan ka numat ngem imay dito ako na ni Duming itay? Nay, napanan na nga rodin. Nga ti amok. Da kayo ki di nanyat imbaga na itay sakbay pimanaw. Yak nawatan nagiging pagbagana kabayatan ti adayo na. Sanpay ngataan na nga. Anya kay ngamin. Ay di nagpapasulay. Tatang. No sa dino man tinapanan ni nanang mo, urain tayo aswang pay. Amo naman no sa dino ti pagkawitan na, no maangsan itinapanan na. Tatang.
Rabiin, Auntie Suping. Madanagan laki di ita ni Uncle Ghosty. Saan na madanagan day jayon? Di nakmutin kayat makita. Hanya? Nagalasak ka noon. Iso nasaysaya atin pumanawa kanya balay may. Hala. Bakit anak mo't ngaminan, sana ya? Kat isungay, saan kat alaklakayan matay. Agsarming ko mga bina. Agsarsarming mat. Kanulabsan pa iti agsao kat mailansan iti sangwan ti sarming. Tanagadun day tay mira-miraan na sarsarmingan iti bagbagina. Madlagayam. Apay, di na nga ta makita tilangana alaklakayudanen. Saan nga taa kaanakan? Tano makitam ita ni Uncle mo Agusteng. Kasla agar arwat nga apagtapog nalat kinabaraw. Agpantalon to pa iti maong apisang iti patog titumang na. Wano saan, iti ngatuan titumang na. Masirsirip diag kurkursing ako dil na. Kasta, bagets nga ron. Bagets sa tay kunada. Agpapaubeng. O di, agpaubing kayo nga rudin, Auntie. Anyang agpaubeng? Don't worry, siya ti magaam mo. Aguray kayo. Agpikpikas kayo mga minen. Masapula mapunas dagiti man sa itirupayo, Auntie. Aniya? Di kayo madanagan, paubengan kayo man kiidi. Apagiso, ada ka barbaro a produkto a nagatang ko. No kayat yo, da kayon ti pangitistingak no epektibo matla ang wenno saan. Mayat kayo? Auntie, deal or no deal? Madanagan na kininanang. Anyat mapalpaliw mo kinitatang. Saan ka diya madanagan? Masansa na mapaliiw ko iji barangay ho lakas na maikulkulang. Di na aklunan nga dabasol na iti papanaw ni nanang. Kas na nalaeng adi naklunan no kasasaw. Ngam amok ang makaamiris mo. Ado nagiti saan nga omno nga imbagbagana nga isot nakasairan ni nanang. Di na aklunan na nakabasol. Iso masurunak matandom. Padasen da nga awagan amin nakakabagyan niyaw. Wano amin ako kumari na. Amang no amuda tayo ni nanang. Araramidak daytan. Kaaduan mo't kadakwa dati agko na anabayagan asaan da nakita. Lakit tiya. Lockdown nga ron. Isa manmano ti Romwara. Manmanumot tayo na makapagkikinita na iti agkakabagyan. Kas kadagagayam. Handa mo awag. Amang ano ni nanangan. Iso. Hello, nanang. Kahit naragsak latangaron ni tatang mo, Rosa. Madanagan mo ilakat eh. Awan ka diti mapalpali iyo asa bali agaraw na. Nga amangan no adamutin kasukat ko akayat na nga isang pat. Awan man. Masaya at no kasta. Ayan nyo ka di, nanang. Adakla ditoy. Sana bali. Agawid aktaon. Siyak mamuti mang papas. Amo, kamas daw kayo makakita kanyak iti sasangput ko, Rosa. Para makita mamut ita, no niya timakuna ni tatang mau. Anya ti aramidan nyo? Ay, aramidak mo't ate kasi tinaramin na kanyak. Sige, Rosa, isarteng tante agsarita. Sana bali tagawid na kaong. Saan na ko, napakadanagan pa'y. Bye. Ay, agawid ak atalagan. Oh, kaanakan. Mabang-aran laki iti ni insan, Auntie. Ay uwag. Abo ka nalausan ti dandanag dyan nakaw kasinsin mo. Iso nga inawagan na kaon. Agahawid akmut ka. Wala, Auntie. Amangan, no saan da kayo paikid din amalasin, no makita da kayo, Auntie.
Kanakapinpintas kayo itan. Ha? Asi? Sufeng. Imbag, tamay lasin nakpay, gusteng. Aglisi ka iti pagnaak. Simang putak, uray na amok asanon akayat asumang putak. Sana bale, tasan kan nga asit gan. Distancing ta nakanayo nakasiti kayat mao. Moving kamay. Ken mayat manday ta arwat mo. Bagay mo rita leggings mo. Di kan mang pasablaw. Saan ka paspasablugan? Bagay mo talaga. Ay, agsarita tapaya. Distancing. At aramidag. Ni. Taro si tibangin na kwarto. Anya nga tataramidan na. Nay, anya tira aramidam sa feng. Agor orno sak matakit kita. Di mo makita aya. Hindi ka umas asidag. Ni. Badok mo't amin na kita kupinam. Wan. Di mo kaya tama ornos dagiti kasla nakiwar nga niya alupot dito aparador. Iso Di nakman bambantayan. Mapan ka ni ti papanam. Win, mapana ko ni barangay hall. Itay kumapay. Distancing ko naklangaro din o masiasidad ka kide. Ay, di na ka din mapakawan. Manipod pa itay simbangpad ka. Di kan makataltal na. Makatal na ako man. No di nakasi-asit gan. Oh, di ka makarik na. Di mo madlaw at tunggal umasidag ka adaywan ka. Distancing ko nakngarudan. Nya. Ngay sumot ti kanayon mo nga ibaga kanyak iday sakbay apim manawak. Ijay ka man. Di ka mas asidig kanyak. Di ka umabay kanyak kung kunam ide. Saan aya? Ita, talaga sa anak ko nga umasidig kan ka. Surot-surot ka matan iti likodak. Sige, mapaanak pa iya barangay hall. Agsarita tanto inton sumangputak. Uray saanan, hingkalatan. Awan mo tinas ka na pagsaritaan takot. Ingkan! Ada kami nanang. Naimbag ta simangput kayo matlang. Sumangputak magkat. Napaanak lang nagpalamiis kung siyempre nagpampanonotak mo dun Kat nagdakkel ti mubingan nyo nanang. Anya di naramit yaw. Ay na, nagpaubingak nga raw. Ay na, naglaeng jay binabae wano bakla kasinsin mo rusa. Talaga a beautician. Ay, woy nanang. Sa talaga, matasaan kayo unay, bakit iti idadyaw na lang. Sa nyo lang kami na mas asikaso unay ti Baguio iday. Hindi kayo mat kami sumursorot iti usaw. Win nga road, saan akaskin ni tatang? Nay, ada kayo matrosa. Domeng. Ay, win tatang. Dito'y kami kano amang malam ko na ni nanang. Ay, kut nasayat Tapos makapagbabanding tayo. Kat gaputa pandemya pa ilaang distancing latta, gusteng. Tayo mo. Kan awan mo tiada COVID na kada tayo. Oray pa, isaksagbay kaon, distancing. Understand? Kasano a distancing, nanang? Distancing nga ro, Rosa. Keep distance. One, keep distance. Understand? Naurnos ko ang dagiti arwata mi diya kwarto talakay. Kwartom laangan day jay. Anya. At damot amin ang dagiti arwata kiti bangir a kwarto. Kwartok matan ni jay. Sagay sata iti kwarto. Anya? Ala? Anya. Talaga gaya makip distance. One, Ay, saan? Maditikas na, Sufing! Madi! Distance talaga. Keep distance. Keep distance.
keep distance. Sagay sa dakatugang kiti kwartaw. Mayata. Ayos ti. Madi ah. Domi, mabali namin. Uwanin ah. Ay, uwain kabsat. Sige, sige. Kapilitan nga rod asyak ti mang pabugsot di kan. Uwain. Husto ka dita kabsat. Sige nga rodin takitag dagiti mapanawak. Uwanin, bye. Ay, yan ti kastoy aya. Napalagot pa si panagsarita yung di mawag Chairman. Uwain. Parikot da ito'y. Sino na dyan Kaaroba di kakaisuna anabat-bati paila asibibiyag akabagis day di amang. Ay, dahil ada di kagayan. Wain, ag na ay day tuyain. Agsaksakit ka no kat sang kaawag nak. Imbilin na ni di karuba na amang kitkita kingkwa nati panangawag na kanyak. Di mo natay iti COVID di kapitloyo kakabkabalay na dyan. Hun nga raud, kat anyan anagkasang. Taday-jay pa'y agay aywan iti adakabkabaw na tina-COVID anailayon anatay. Iso nakakaasin di inulilan na abambantayan winway aywanan na. Nagkasangay. Nagadwa sa bali ma-COVID, isupay. Talaga, nagkasang. Iso kita latibiyag aya. Saan tayo nga mo no kaano ti panangipulang tayo? Saan alin na kayan? Tano nagtengen ti kanitaw ana ituding nga ipapatay ti tao. Awan, makaigawid. Agpaiso na ta. O, kataan niya ka na. Dayjay, sangkawag na kanaw. Ket kapilitan ang mapanak ah. Tirigat na. Amang ano talagang awan mga iwan kinkwanan. May bayaga lakit di ijay. Basta no na ita. Sa pinagrigat man ang tagbiyahe. Protokol man na. Taag subli-subli mo ti kaano ti agpas positive ti COVID. May sapay dayta. Kompleto mo't kit di ti bakuna yawn. Naluklukay la ti panagbiyahe ka na lagi ti nabakunaan. Saan da ka noon ay amasita? Wen, ngam senyor mo't nga rod da taon. Ay talag. Napila ko man ang dabukod niya pagluganan. Inakasarita dayta agbibiyahi itinatnatang ngaggapoy di bagyaw ngagpaisabila. Taga Cagayan tinakaikamangan day yakay. Mayat no adda pa kiluganan niya biyahero. Nalakakayla ang makalusutan. Baring ano agbiyahi inton bigat. Inak nga rod kasarita. Di ka sanaw, mang dotok iti uay say. Wala. Ay, si kalaki edi ti dutukan da, dom. Namabalin, jak kayat. Apay, Mike? Kay kayat ko amay tud iti sa balay. Para paliiwak langan. Anya? Para paliw. Kasladanas kan paliiw iti kasta nga imbagam. Ando ti agal alman nga agbalin nga o ay si chairman no anda papapanan ni tatang. Isa kayat ko amay kanday ti gondaway. Agraraman nagdekay. Anya? Awan mo't ladumadagan ni ex-kagawan ko roon. Ay, won. Malagip ko laka nga rod iti chief tanod kapailaang. Ni kagawad ko rod iti ti number 1 a kagawad. Hoy, kanayon idi baraan ni tatang tanalaing launay. Nag-uay si Iden, anya? Wan mo, malagip mo pa'y malagayam. Ayun sa anak pa'y mga agkabaw. Ado ti kalukwan idi ni ex kagawad gorood. Kanayon pa'y ama ipasubo idi ni tatang amang sulsulbar kadagiti kalukuan. Apaka ipaspasubuan na. Hangam kaslawan anyaman na.
Di man la kano agyaman kin ni tatang iti. Nga uray agdadatan ani tatang tinakaispal kan kuana iti pan nakaibabain na kuma. Awan utang na imbaga nakam. Pulos adi agyaman na ya. Anyan? Di nan sa among ibalikas ti agyaman ha. Ay, una yan. Mamati ka kanya cross ha. Pinanawan nakmanan ni Rosa. Nasaya at may lumapan ijayan na katugangak. Mamuan na no patuluyan ni tatang tiyang biyahe. Ay na. Iti dahi da kairop ti protokol. Adaw ti sana mapalubusan ng biyahe. Kat sapay kumata, adda pa kiluganan na. Napalag caregiver ni katunganga kat chairman. Di parang nagbugsutan, no matuloy. Matuloy nga biyahe. Asino nga tamat ti ago ay say. Malagip ko lakat nga ron ili ni kagawan ko roon. Ay. Ay si aya. Nandalao na talmanenda. Pinatuloy lang tagayam ni tatang tinagbiyahe. Wan, apay, di mo amo aya, anang duto kan iti o ay say. Kasangsangpet ko lang amin iti kalman ang nagapoy di Manila. Kalat mo't ngamin na niya biyahe. Un gayam, awan ka ti duang aldaw aya. Kung naklano angaw na ladi ko na nangagbakasyon biay. Mas daawak met nga raw, takasla nakalagip nga niya. Sapay nagadun sa ti problema di masulsulbar dito'y barangay tayaw. Adaw talaga. Kasla adda pa'y pakainaigan na iti kakadwami akagawan. Di lang amin may tudo-tudo ni tatang kay. Narigat mo, ti basta agitudulatan no awan ebidensya. Wala na nang. Ket apagisuwa. Napagustuhan mo't langan ni kagawad guro. Wan, kay pakat na mutin atilaing na. Ket sapay la kumata di ada nga umado ti problema iti barangay. Laita ti kanayon nga karkararag tayo. Angam na amangan no manayunan nga paiso ti problema. Nyakit di nga minti nakapampanunutan mo ti tatang yo ah. Awan mo ti amo ka na pati gagagaraan na iti papanan na. Nairamraman di anak ko anak tila yung gaputa nakilugan ni di limabas alugan anak gapu di sampulangkit. Kat kasanaon, mairamraman amabalod ah. Ay, nakabalod da nga rudan. Awan basol na. Isa pangasiw ka diya. Pukagawa. Ay, ne. Nagdayaw ka mo't ah. Di mo makita to'y aydek ah. Da kayo gam tiyo ay si German. Ay, umat. Iso nga, ibagam, no anya dahi ta problemam. Kitaan tayo ah. No makatungtong ko ni kumpare mayor. Barang matulungan na ka. Oy. Alaman o ay say, bigbigak nga utang ka na yung baga na no? Makaroon di anak ko, anay ramraman, anay ibalo. Nay, saan agapaw ta katugangam nila kay Gusteng kat aking tuturay kamot ita? Sak ti o ay say kagawa dumeng. Saan asika? Awan yung bagbagak asak ti masurot. Singasing ko la din bagak. Ang wala, awan na jayoy. Talaga nga awan ah. Sak ti o ay si ita.
akaawan ni chairman na awatam. Ha! Isuasak nga ron ti barangay chairman nyo. Ho, sanaya. Sanaya tumay ka. Well, sika talaga ti masurot ita Apo OIC chairman. Pirmi ang kinaagraraman. So, sana ko na mapanig di barangay hall. Mapan ka, Tom. Sana yun. Masurunak lang. Sana mabali na di ka mapan. Mapang ka. Mandaran na ka day. Binilin nak ni tatang. Dagdagan ka kano mapan ija itinal daw. Manipod ka awan na. Anya? Saan mo tasyak ti OIC? Wen, ngam si katipan na kamata ni tatang. Ha? Apay, di mo binilin na kapay. Di mo agriport kay tumalaang akas barangay kagawad inton sumangpat ni tatang ko a chairman. Oy. O, di mapan ka Pasat ti mapaliw mo kin ni UI siguro od iti report mo to kin ni chairman. Sa bagay. Iso nga sa manabuy-buyan di pa naglaslastog panagpangas-pangas ni kagawad guro od ijay. Ilista mat amin ang dagiti issue na. Akayat mo nga iraman iti i-report mo kin ni chairman. Ala nanang, adda kanon diti nagbugsutan dagitay nakalibas abalod asigod ahuldaper ken manibrong dito ili tayo. Kat mabali na dito'y nagbugsutan ti mapanunot da apagkutaan. Aya, ay sus ka, delikado Sapay ni tatang mo ti may saan ang ipatiliw ka dagajay iday. Ay talaga delikado nanang. Nakaputbutang. Ang mga nuda tayo ti pagpupudutan dan. Ayan ni Duming aya. Anday di barangay hula. Ay, mapantay ijay. Nakasarita ni UIC. Anya ti ibagayaw? Ibagak tay may papaniti dayta. Ang mga noong pa iti aksyon da iti dayta. Ay sus, dagdagak man. Lani nanang. Ang mga nanya mo ti bagada kada kayaw. Ay, sana mabaling agpatay-patay ni Gurod. Ang mga nadamutin ulyon da balay dito nagbugsutan. Kasi day. Sige, ala. Mapantayo nga rodan iti barangay hall, nanang. Imbag tanadanon ka, Apo UIC. Naay, unay daytan UIC. Nanay, apay nga katawa ka amang kitkita iti aydek manang subay. Unay mutla ka ta nagdakil na daing kwintas mo nga ayde. Temporary pa Ay, one month tapno maamuan ti amin akabaranggayan. Asak itan ti chairman ti nagbugsotan. OIC ko na kuma. Acting chairman laang Gurrood. Kagawad Gurrood. UIC ko nakman laangan. UIC chairman. Iti unos tilimangal daw. Namne. Nagpalaminit kamutan iti akaba da itarupam. Ayan niyan. Ay, one month Pakaidayawan tayo daytoyan manang sopeng. Sak ita. Ti chairman taawan nga road nila kay mo. Iso nga oray OIC aklaang. Adoma ti magapuana. Kuri kita nyo. In 5 days time. Dagijay libas sa balot ti kapuna ngay mayak. Umay kuman ipalagay delikado dagijay atat tao. Iso nga agalibtak kayo. Laglagi pa niyo. Ni gusteng tinang ipatiliw ka dagijay eday. Ay, won ka day manang. Iso para makita mo't ati kabaelak. Katingkyaw tanapan na good time ni Chairman Gusteng. Iso asak ita ti Chairman. Naglastugan. Ay na, saan ko akasapulan ti palagib mo manang supig Sakti makam mo ita dito'y barangay. Tasak ita ti Chairman. Napan mo ngamin nag-happy-happy ni Pare Gusteng. Anya nag-happy-happy ti bagbagam? Kasta ka diti bagbagam ka dagiti umay dito'y barangay hall? No na do ba? Aya. Nanang, hintayon.
Saan ka na makirikir kini Apo ay say? Ay, yawid mo ni Manang Suping, Rosa. Ang mga ag high blood gapukan niya. Talaga makapa-high blood ka itan, tatila ibagbagamaon. Ay nanang intayon. Nagayon, agawit tayo. Ulitek kagawad nga uay si chairman iti unos lang ti 5 aldaw. Delikado dito'y barangay tayo, ita, gapu ka dagiti may padpadama kang naglibas sa balawd. Uwan ka day. Hey, Ni gusteng ti kang runaan anang ipatiliw, kinang paibalod ka dagiti ide. Isungagan na kayo, tamangan no umayad na ditaw. Nakaroon ni kagawad guroon. Kunam no sino akalaingan nitan. Bayan nyo latan. Saan mo tamabali na baybayak latan na? Kagawad akmat. Masik na naklaw na iti pa kaidayawan ti barangay. May saa ka maibabay no da saan na nasayata pa kasarsaritaan ti barangay. Wan matkit di Nang runa lao na iti may papaniti siguridad tayo. Masurun pa yan ni nanang. May sapa neta. Saan nga makapagtip-tip pa ni nana kundi sarong ka rin di barangayon. Ayam sa dino kami tipod no anapanan ni tatang. Awan nalawag nga imbaga ni nanang kanyak. Basta, sumangpot to kanulatan. Kaano nga ta? Isulat makamu Ang kasla nangag ko ko na ni nanang idi kasarsarita na di sekretarya ti barangay. Mga nagpaot iti 5 aldaw kano. Kastamo tinaita da gundaway di uay say. Wan, kapautan day ta 5 aldaw. Adaw ti mapasama kiti unos ti 5 aldaw. Husto ka dita dong. Isung agridam kayo. Napintas a negosyo ti i-offer mi kada kayo. Makisosyo kayon kada kami. Adda mabalin tayo apagmulaan adaga. Ti gayem mi at taga dito'y nagbugsutan. Kasta ay akabsat. Anyat nagan mo itayan? Mrs. Sputnik ko namlatan. Anya, Mrs. Sputnik. Wan? Ay nga agnirsiik ka. Sa bagay, makakigkig to ti apelyido ti asawa, anay silpo itinagan ko. Sputnik ko naman. Ay, anya nga minti pa imulayo ako nayo anapig sa negosyo? Mamuan yun to Huwag magkidi Aguray ka. Anya ka itayan? OIC ka kuna? Ay, sa anak nga OIC. Siyak ti barangay chairman dito'y nagbugsutan. Wan, barangay chairman Right. Iso nga rod nga imay kayo offeran ang makinegosyo kada kami. Total, dito'y matlalugaryo ti kaasit gani jay pagimulaan kadagiti similya. Pagapitan to kadagiti herbar nga agas. Mailakon to itinangina dagijay. Ay, good. Mayat no kasta, Mrs. Sputnik. Talaga amayat anya. Mayat kayo makisosyo? Amo kami matkat iti amin magastos. Ay, huwag. Napintas na ita project, Mrs. Sputnik. Plantasyon ti makaagas amula. Kabarbaro da ita. Awan mararamidan ni OIC. Iso pangaasyo ka di kagawad dumeng. No sa di naman itatiayan ni Chairman Gusteng. Ibagayo tagawi doon. Iso ti amok makatulong di anak ko. Ay, tatirigat na. Talaga asaan ko nga mo no sa dino tinagbakasyonan na. Imbati na ti cellphone na card. Anya? Gagara na nga imbati. No, nalipatan na. Siguro ka ni katuganga kasufing. Ingagaranan sa kanaw. Di na nga ta kayat ti masingay tinapanan na so imbati na. Manyamot tan. Kaasimot di anak ko. Inusinti day jay. Awan basol na tanera na laan na kilugan.
Bayan niyo, kita no niya ti mabalin may nga itulong. Kasi mat ngagpaiso di anak niyo. No kasta, umay ita di nakatulag mo ako ng mga asawa ti negosyante. Wine, i-close tayon ti offer na. Makisosyo tayo. Di mo la mayurayan ka ni chairman. Ay, sos, amok. Nga adun tumanan ti chichiborichi na. Karbangan na tayo sungarod ti chairman. Kuray no da ito'y laang mati maaramidan tayo iti kaawan na. Makaagas ka no da among lakay. Agas ang makatulong kadagiti kabaranggayan. Ada akon OIC. Ay, nasayaat. Ay, kagawad dumeng. Iso, ti ibagbaga. Ay, Mrs. Sputnik. Kadwak akagawad day tayo. Oh? Mrs. Sputnik. Nice meeting you, kagawad. Kastamay, madam. Ne. Anya day jay? Serenan sama ti patrol ka. Wine. Ang mga respondyan na iti pulis iti asidag. Nasaya at tandakan diti barangay me, Miss Sputik. Ha? Amuna? Ani, adakan lakay ghosting. Ay, stay, chairman. Chairman, Ay, eko. punak man lang di kay pasimang pa. Sanak mo't katapi manaw akas iti amuyaw. Di ta. Ops! Pusalagat. Dita. Apay ngay. Katinya ti pusas. Day. Tapno amuyaw. Naging babakasyon na klaeng. Tapno masurveillance ko iti husto. Ti may papan kada kayaw. Sika ti asawa di nakalibas sa balod. Saan? Sungbat! Siyak magpaiso. Awan lusot yun. Addan dagiti nawagak a pulis. Kasta. Ita apo OIC ken si kadumeng anya mo ti may report yo anaramida nyo bayat ti kawan ko. Ha? May report. Report? Nagtagtagay nga pakmanan. Domi, mabali namin. Dam, saan lamamin eleksyon manayin? Uy, kasla makitkita ka. Tanya, Marang mga bakmat langan dyan ang bayagan na padpadaanan lang iti nakalabaga. nakalabaga. Uy, di kalaban lang iti nakaduyaw. Hapay kit di. Uray asino laditan kat nagipilpilan samit tayo. Ay, apay ngagngirsi ka. Damagan da ko may tibagida no kabaalan da nga akman ti akam ti may sa presidente. Una niya. No, kabailan da nga ta asulbarin ti problema iti intiro apagilyan. Kuma, Ay, apay nga tangamin nga adadag iti agambisyon iti nangat ngato ngam ti tuktok da. siyempre libre na ita. Kastay ko nadan, libre ti agarapaap. Iso nga oray man arapaap makabaalam ti agtayag aging kay kaulpan akas kalatay kaling agam ampayag. Mabalin lata. Kaputa libre ti agarapaap. Kasta lang na ita. Ito pa yan nakapanaw ni Rosa. Awan matinas ka nagagaragit di barangay hol. Tainton bigat pa yung mati duty ki chay. Iso nag-relax man mat na tao. Agbasa-basa pa lang. Daan na magasin na tinapindot ko. Kanya nga issue na ito.
Nobyembre 5, 2001. Adalakit di sinurat ka, wanay pa-black ito. Kita man ti table of contents. Kung nagtupay ka. Ay, basag man. Kada iti pahina 12. Ay, magore ka. Anyamot nga istorya na ito. Basag man pa na ito sinurat, ti bangunan naman nurat. Natayan na ito aman nurat, ti iluko kay. Jak sa nabasa na ito sinurat na. Parakyangan. Ano? Kanya na ito parakyangan. Ay, iso man ti mo na basag. Maburbur-tsa na kiti paulo na ito nga istorya. Oo. Itay pa mas dawak iti dati anuang ni katuganga. Agamak sanak talyaway. Unam lang adda na akem na. Akas la adda ibagana. Talyawon nakman eh. Napay ay di ka lang makataltal na nga umak. Agarab kakit din. Nene. Napay nga. Kasla dalawag nagtaod karagiti mata na ako mikita kanya. Ano na tiyo maritrakon? Baraan ako. Kasla maulawak. Apa yang nakaidak di kapanawan? Malagip ko. Inyag ko dito ni kalantangan tay pastor ko. Adumot ng tipada na ano ang agar-arab. Anda pa yun baka kas kadakalding dita. Ada kagayam dita kalantangan. Sino di si mong bat? Awan mo't sabali at tao dito. Siyak lang kada dito yung agpaspastor. Pasit ka naktiwang. Dirito sa ti ikikita na kanya. Anyan lang ti anuang ni katugangak. Siyak tinagsao. Anya? Ne. Mamati ka. Siyak tinagsao. Tubig. Kasasaulak. Saan aya? Anya? Nagsaot to'y nuwang. Wan ba't siyak to'y agsasao. Nagsasaw ka nagpaisaw. Nakaskas daaw. Babaan ti pawarnwang. Maawatam ti kayat asawan ti panagam-emak men. Makasao kamen. Anya? Power nuwang. Anya na ita? Basta pawarnwang. Di ka nagdamag paino anya na ita. Kasano na ita power nuwang? Kunak lang arudan ani ka nagdamag dumeng. Basta pawarnwang period. Power nuwang ka no? Makamuritan. No kasta makapagsaotang arudan.
makasarsarita kan, akaslakla makisarsarita iti pada ka tao. Exactly. Akas iti ko na ni katugagam Agustik. Ah, Kaputa mawata monti sa ume. Kaputa makasarita dakan akas lanwa. kasla nuang itan? Bituyak pa'y labalay yun, nanang. Day, apay Rosa, di pa mangpet ni Dumeng. Anyalat oras. Ipastor na pa'y ni kalantangan, Ayun anya. Imbag kita nagagat di asawam, kanaano sa mga ipaspastor ijenuang ni tatang mo. Mas asyan ka no kinikalantangan. Kasano, kanayon ama saplit. Nang runa no agbunto-buntog nga aguyod iti arado. Mas daawak kan tatang mo. Saan mo tanas kan anapartak amag na tinwang no aguyod iti aradaw? Tirigat na, no kas di asapliden na partakan mo jenuang ti agaddang. Di nanton maipakaan di aradaw. Ikapilitan, rabawan nantaon di araradwan na. Gapu iti dayta, saplitan to mana ni tatang. Kaslaki din nakabasol ni kalantangan. Kahun nga rod, pabasulin nanton jenuang. No kas di amatarantan asumarono, kat di na maipakaan di aradaw. Ay, saan ko mauawatan di amam no tadtuma. Istoryahan kanyak ni Dumeng, ti makikita na pampamayan ni tatang kin ni kalantangan. Di man lang makapanunot ni tatang mo. Nga uray ayop, ada matriknada ang masakitan. Day tangarod, maparparigat lang ka na yun. Una nga rod ni Dumeng, ano tao lang nga tayo kat. Adaw na reklamo na, ang mga no nagtalaw pa'y kaingatan. Ay lakit niya. Siguro uray ayop agtalaw. No? Maadaan iti kuntaway. Nga rod. Angam kasanukad ang maadaan iti kuntaway aya kat nakabaod mo ta kanayaw. Wano saan, maiwayway ngagmalmala medya kapanawan. Masyan unay ni Dumeng. Iso nga uray mabisinan, di pa'y lagawid kay pastor na pa'y jainwang. Sa kalpasan na, mapanay palubnak. Sanan to ilino nga ni Jesirok ti mangga. Ngala, imbaglakid din ata naanos mo't dyan natumpungam anak ko. Tanusaan, amangan numatayan, di ka kaisuna pagtaltalon ni tatang mo. Nagkapon sa amat ni Rosa dito, ibakay. Wan, ngam nagawi dun, itay mapasar na simangpet ngatan ni Dumeng. Kahit masawan, imay dito ni Rosa, gaputa di pa si mangpet ni Dumeng. Katuan, Napanan na paingay, kat kinunak ang mapanalatan iwayway jenwang itay nakaarado ak. impastor na nga taa, kastamat ti ko na ni Rosa. Ha? Agim papastor? Saanan to ibaga, abinanog ka? Saan mo't nga taa? Si kakit di. Maas-asyan ka no di manugang mo, iti makitkita na apampamayam ijenwang. Maparparigat ka no, iti husto jenwang mo. Anya? Oh, di ka agong ungat. Taure siya kat masya anak launay ijenwang iti pampamayam. Di ka man? Saplit ka la, saplit. Kahasimot Mabambanog lang arudin nga agar-arado, saplit ang pailaang. Kahasimot. Di ka kundi sao iti kasta tasan mo nga mo ti agarado? Ay, oray no saan ko nga mo ti agaradaw. Taamok mo't, kan makitkitak ti trato mo dyan mo. Nuang lang agpaiso, lakay, ngam adda mo trik na masakitan, no kas diya sapsaplitam. Samon to pa'y labas-bas sawangan. Imbag ka ta sana makasong batakas la tao. Hustaon, di nakpagpungtoten ta na panuga. Alawan-wan. Slawanan timbagak. Mabitlaang tayo nakagidasaray. Ay, madamdaman to ti panangitasar mo. Lagi na naakpay. Ay, wanaya. Sige. Madamdamata pa'y nga ro, damangal daw.
Sige lang. Ibagam lagi ti kayat mong ibaga kalantangan. Tapno malaganan ka. Agyaman ak dubeg. Maawatan ka. Sige, ituloy mo. Tapno malaganan ti dagansan mo. Kaya't ko nga ipiksa ti sakit tinakam ko. Karamanan nagitipadak ano ang kan amin nga adda dito'y nga agar-arab. Ha? Nasakit tinakam me kadagiti amo me. Naulpit dagiti amo me a tao. Imbag laki din. Kaadwan namat a para pastor kat naase kan natunguda kada kami. Kasking ka duming batingting. Ha? Naimbag ka unay kanya. Kanya ang duming batingting ti bagbagam. Saan ka batingting? Di kan masunod. Ang ugulatay jay. Ha? I love you, Dumeng. Amumpay ti aging les. Wala. Genius kami ba't kat anak biyag. Kasta? Kat ita, tamakasauna kan. Si kabanlaangan, ti mangidanon, iti sentimentumik, kadagiti na olpit at tao. Agasab, gapo tanwang kabilaangan, nga ayop kabilaang amakit kita na, kaslawan mo tirik namin amasakitan. Kas kanyak, manipod edi orbunak pailaang aginatang nila kay Agusteng, kakaasi akon. Kanya? Saan pa'y alakay ide taagin pupugi pailaang. Kan uray bakide ita agin pupugi lata nila kay Gusteng. Talaga nga dahil impa na masakit tinagam ka nila kay Gusteng. Ni katuga nga katatang. Ado. Kastaya? Manipod pa'y idi orbunak. Aginatang na di among ni inang ko akabayan. Kakaasi akon. Tinalyan na. Nangad o na iti tali. Nga inseng danda iti tangad ko. Guy-guyodan nak ede. Nga iban iti turod. Kat iwayway naklatay jayan nga uray nakapudpudot. Kasta? Hindi makadakdak kelak basitan. Pinasungwan nakkeded. Kanya? Daytoy man. Kita to'y sungok. Inabutan na ti sungok. Kat agasab, saan pa'y anaimbagan, inubunan na ni ti pasungo, ti pa'y nagimbag asugat ko. Nasakit edi ti sungok. Makak nga imak ide, nuguyudan na kaon ngam, gutadan naklata, nasakit ti sungok ide. Yik-ikis ko ti ot-ot na. Ngam di na maawatan ang masaksakitada. Si kamay? Ado, tirigrigat ko. Kat ita, ibagbaga na alakaya ko. An-anwan nakngatan ita talakaya ko. Agyaman nagtadakan. Inururay ka. Mapisina kun. Di ka penangal daw. Saan pa'y Apay ngamin. Napanamtan eh. Alas 12 di malaman. Impastor ko ni kalantangan. Kat naging inistorya kami. Anya? Ay, di ka man mangrabak agasta dom.
Kaslama makasaon, Jinwang. Day tangarod ti bagaken ka. Ay na, Dom. Mabisinak mo na yan. Magantapay. Pinanawan na ko. Sa bagay, jak namnamaay namamati ni Rosa iti istorya. Isa madamdaman ta. Mabisinak ba't ngagpaisang? Ay, nabang-aranak, Matsura. Amok uray da kami anak kang iti panangis istoryam iti pakasaritaan ti biyag mo. Di manugang nila kay gusting amom. Amok anambaran nyo lat naging aarab iti asadagmi ide sinakayanak ni Domeng kabayatan ti panagar-arab ko. Ay uun man, iso amaragsakan kami. At least, naibagam no kasano ti karirik na tayo. No kasjay akariyaren da tayo dagiti na ulpet nga amo tayo. Imbag ke ide, asiti di Diyosan tayo. Linukatan na ti isip ni Domeng, tapno makastrak iti lubong tayo. Kat maawatan na ti ibagbaga tayo, nukas jay nga agemak tayo. Uwan nga raw, ngam nila ang Domeng ti makasao tayo. Saan ka de? Wan pwera nila kay gusteng. Kandag iti daddo mapay atao nga amo. Kas kumadjay amom anilak kay bintot. Langgong mo dayjay ako na saan aya. Talaga alanggong. Pagsikugan nak apagsikugan. Sa apaman amakadakkel dagiti anak ko. Ila ko nalaad dagos. Badi ka pay. Nagmayat to pay. Anya? Takay kayat mo mat? Awanan di anak mo. Inlako namanan. Saan? Uwan. Apaman amakadakkel basit. No napusutan, ilakunan. Iso mabalin manan. Ukudan na kantumanan nga ipan-ijay apon ko. Be, saan kanon asika timang pulikan niya talakay ka kanon? Anya, sa anak pa'y alakay. Ibagam iti amom akabaalak pa'y. Yakaw di mangiwayway ka ni Matsura, taada na panan ni Parem abintot. Kastaya, adi kasanaw. Papulyan nyo manan, tanong yaw. Kuwain, ang lakay ka numot, pintoy nuwang may. Ay, san pa yun ay, kumare? Kabailan na pa ay timang puli. Ay, awan ka nun. Kung ni bintot, parakyangan ka na, genuang maun. Anya? Ne. Makaawat sakit di matinuang ko. Kaslakayat na ti makagarot. Talang, naawatan ni kalantangan ditungtungan niyo. Sasawa mo't Domeng. Ay, anyangit akong kunam, Dumay. Day ta imbagayo parakyangan. Amuna day ta. Kat, dahi tati ka po na, kaslakayat na ti makabolos, di ta nakaibawdan na. Sa nakasta ti kahit asawan ti panagamakan panagrikos-rikos na ti nakaibawdan na. Anya garot. Kay kayat nakanon ti mailako kadagiti tagakyangan ngam ti mang pulimanan ken maparigat tumanan inton sumaruno a panagtatalaw. Anya? Ni. Kay kayat nan ti maidaton ijekyangan. Huwin may, talaga parakyangan dyan wang kumpadre Gustay. Agure ka man Domeng. Apay nga isa-asawam tinwang. Gaputa maawatak ti bagbagana. O deta nagamak manan. Kay kayat nan no ibaga tayo parakyangan. Parakyangan.
Parang, naitagtaginov kumot, jay binasak nga istorya. Doming, mabali namin. Taitwalya kon Sufeng. Ada ni Jay Banyo, senior. Ni ay, masurun siya manin. Thank you. Di pa sumumbat. Kaawatan na masurun manin. Ay, kasano, baunak man ngaminin abaon keng kuwana. Kumplitong ti usarek ngagdigos. Please release me, let me go, for I don't Ne, salbag. Nga pa ngagtagom ni rambutan. For I don't want you anymore. Ne, siyak sa ngagpaso ti nagtaguban na. Payman, pardasak tagdigaws. Uray nakrambutan, tamakaraman ka. Di pa'y lakit agsardeng ni Gusting ngagkanta. Tagtaga uban lang arudin ni rambutan. Let me go. Anyan ni rambutan. Salakay! Anyat problema maya! Na, makaungat ni Gusting. Asos, agalwad ka itan rambutan. Salibag! Ang mga nuparigatan ngagpaso ni Gusting ni rambutan. Abugag tamapanlaangan diyan darusa. Oy, rambutan! Di ka tumanaguob dita! Kumano ka pa ilaang? Kaasi ka laang inton makadigos ni Gusting. Ay sus, agalwad ka. Nanisite, aglagid-lagit nga rudin kanyak. Inka iyayan darusan, rambutan. Ayan ni rambutan. Ne, apay lakay. Kundi tagob kiting. Silbag. Nekat, papatagon ay. Ayan ni rambutan kunak. Yakan mau. At dapat itayan tiri daw. Ay, rambutan ni sabdan mo tagtaguaw. Apay, anyat taguubam ayan, loko. Day, apa yung tatang? Bugbog kawan yung matan ni rambutan. Katong taguubla kita taguubin. Kadigdigos yun sa. Hindi sa nakarelax kayo, napreskwan kayo. Agong ungat kayo kitin. Dahito ingarod aso. Bigbigat ngagtagtaguob. Malas ka no tisang bay ti taguob. Nga ta, kunada mo ta sana may sa ti kay papananti panagtaguob ti asaw. Anya asa na may siya? Kaadwan na nga damatay no kasta ngagtaguob ti aso. Sa bagay, talagamot nga adu ti matmatay. Agsasaronon na kitay matay, akaadwan na kat sigod nga da sakit da. May papan, na-trigger ka po iti COVID. Ngamsan mo, may baga COVID timpatay ti daduma. Uwan, isang adamot la malamaya na bangkay itan. Ket dagita amat matay ti gapuna, ngan anawa ngagtaguob ni rambutan. Kaslad namanen sumaruno amatay no kasta. Saan mo't nga ta kasta ti kahit asawon ti panagtaguob na. Tanya ko ma? Ang mga no da di na magustuhan na nangag na. Kas ko man, no, nagpatukar kayo ti di na magustuhan ti ayog na akanta, no musika. Agtaguob ka no ti aso no kasta. Anya? Ay salbag, siyak nga rin ti tinaguoban na iti Saan nagkanta. lang aday tatatang? Agtaguob ka no pa ti aso, no nalaos ti ragsak na, na simbang putan ti amo na. Kasla tao kanumot la kita. Ay, nilalaki din na tatang.
Apay dam. Katkatawam sama ni tatang. Apay? Makakatawa ak man lang. Apay manayin? Ni amin rambutan. Nakabasbasol, gapu iti panagtagtagoom na. Anya? Agdigdigos ka no ni tatang itagkan kanta. Ah? Giniddanan mo't ni rambutan tinagtagtagoom. Aya. Tagtagauban na ti tatang agdigdigos. Kasta? Kasta nga ron. Inlawlawag ka. Saan la amay may sa ti kay papanan. Wano ipasimudaag ti aso no agtagoom. Wen ka now. Sika amom dagita a doktor na tiyet kamot kadagiti ayop. Unay mo na doktor na tiyet ako na mo. Kaslamot latay kunada nga attorney na tiyet Imbag tanagulima kan ni tatang. Naawatan ng samot na itimbagak. Ay, sapay kumata na awatan ng agpaiso. Amumot ti ugali ni tatangain. Ay talaga. Ang mga agsasaumot iti ununag na. Hindi na lang may baga kanyak. Hangam, makapakathawa. Saan mo't ngamin nga amin a tao, kat makaawat iti kababalin dagiti tarakan. Nangro na lang harudan, naawan isem na kadagiti tarakan. Uy, kas kumakanagiti tarakan na pusa. At nagiti ugali dagiti pusa, ang nyaw, kat maringgurda. Ngandamot kayat da ngay pasimudaag. Ngayon, agpaysuday tadom. Taamin anay paraswa diti lubong, kat adda kay mudingan na. Adamot karibangan da may patag. Taging gaita, tagil irad akon kalpasan ti pangal daw. Saan pala amapuno si ti panunot ko ni katugangak at tinaguuban ni aso da. Nautak ni aso da ani rambutan. Tao kuma. Nalaka amay suro na dyan. Na makaawat iti sao. Kasano nga isuro ni katugangak. Kat ungtan na pa'y nagtaguob. Imbes nga agpanunot ko ba. Andalin na kumati-kababalin ni rambutan. Makatulong na dyan no masurwan. Ay. Ano na pa naman ko. Sakti mang isuro o mang train ka ni rambutan. Mamatyak ang nalaka makasusuro na yung aso. Nada trainer na. Ay. Meridap ko pa yan. Madamdaman to na mapanas kiti barangay wala. Ay. Anyat ko na yung chairman. Rumbang ka day ang masukatanan ni Mayor. Nay, apayakas tati sa lodsod mo kagawad Marina. When para kanyak, masukatan ko man. Saan laam election ton inton umayatawain. Adupay ti sananal pa sa proyekto ni Mayor. San pa'y kuma masukatan? Oo. Ken lipasin na pa'y dagijay Oo. Siya. Kaya't ko na masukatan. Asan kon to nabutusan. Sino nga ron ti kahit mo sumukat kadagiti nang ipila iti kandidatura da? Agpili akto Ado mo ti proyekto ni Mayor. Awan mo ti makunak. Na sa isayat mo lang no mailayon ita, talipasin na. Ito nagiti sumukatin Awan latam mo kon. Agpabigbig damot ti kunamkit di akit dadaulin danto dagiti na irugin. Kat mangirugida iti sa balay. Dati makuna abukod damot a proyekto. Karubang laeng Ay maday ti kasag ibagbagam.
Nay, anyat madingay bagak chairman. Ngala makamukan. Awan mat pinilitan kay. Nawaya ta sino man ngagpili iti kayat da abutusan. Isumay. Makamukan. Jak mat ibagbaga abutusan to ni Mayor kay. Tapno may layon laing nga Mayor. Huwag mo kiidi Ay, basta. Saan ka nga ilayon ni Mayor? Sa balintaw ti ibutos ka. Paliw man ni Kagawad Marina, Dumeng. Apa ni Kagawad Marina, tata? Madi, tiwas na. Adayo pa'y lati eleksyon. Adu pa'y ti saan ang nagipilpila iti kandidatura da. Ngam ison ti topikon. Prending ba't ngaminan ng iti kandidato? Kaslapay ki di adda mapasamak arali no labsan ti agsauitan gapo kadag iti may panpadamag. Ay, adda pa'y ket nanangdan kadag iti mapankampay idimot a supporters na. Ngam anyan ta kababain. Ha? Ay, san kitain? Kababain da jay. Ing karina kanong ikan na idat isagli limagasot. Mapandalaang takundi supporters da kampay de. Ngam, ay, di na matinungpal kano da jay limagasot no di kat 2 gasot kan 50 a pesos lang kano. Kababain in the world. Bilyonaryo pa'y mo't nga ro da makunkuna. Amo kon ti bagbagayo. Jak nabuya ti bagbagada ang nagreklamo at tao. Ngam, adon tinakangagak dita. Ay, nabuyak. Aya, Kababay na talaga. Adapay nabuyak manin iti bitay laang. Nagsango day tinalaing kan batido mo na politiko. Naglaklakay a politiko day jay. Kan talaga mo mararaem nga po na talaga abatido iti pasikot-sikot iti gobyerno. Ti katurda na nakidibati kit din. anya? Talaga mo ta? Updated kayon ka nagiti mapaspasama. Gapo takayat ko amaamuan dagiti mapaspasama kita. Kang runaan ti maipapan iginabayagin nga inururay ko ako mandidato para presidente. Sa bagay. Hindi pa ilang data. Ket ita nakauray mutlangan dagiti nabayagin nga gururay. Ha? Nasuruksan na 40 ket dagiti nagipila no sa anak ngagbidawd. Kasi ti dayjay ibagbagak. Ay wun, idulok idi. Ngamita, sanin. Anyan. Ay, talaga ang masurunak. Kasi ti bagbagak. Kababain dayjay. Kundi makidibati ka no. Ngam, adamat kit din coach na wino para diktar iti sungbat na kadag iti salud-sod di kadibati na. Takasanaw din samot makaawat unay piman iti English. Aya, Hawin, nakadkadlaw. English, di kasangsango na batido a politiko. Ti malas na. Dinan sa unay mangagir arasaas di para diktar. Sakit saan sa maka-English iti diritso piman. Amaw, inagalog na kining. anya. Ay ina aya. Nagaduti nag-comment. Mangibabain kun kunada. Ay apo aya. Well, ano ti bagbagada iti social media nga agraraman na kandidato. Hanggaman niya nga ron. Kaya't damot tiyag serbi. Di ba'y antay ida tay pasaksak dalat tamot ti tarigagay da. Karbungan da reta. Chairman, atay bagbaga kanyak na inabiding akaro ba da Kagawad Maring. Tsakla ko mamamati nga kasdag pipesumot. Anya data, tanod ulpo. Nagado ka no ti sa nga ili ni Kagawad Maring no itirabi Pasig ka no agtutubo. Pasig agtutubo. Aya, anyat aramidin da. Nakaulimak da ka no mo, Chairman. Ang mga numapan yan, dagiti makitkita da. Kakaanakan na nga ta. Agpapanaw da ka no pumalbango dun. Nenenenay. Anya ngay aramidin da.
Dayta nga rin ti question ni ina miding chairman. Alala, kita kung niya ti maaramid ko dita. Nakaskas daw at talaga netan. Ay na. Sunulak akong kunada. Ang sa anak ang mangyamraman isino-asino lalitan adi nga agtagtabakaw. Talaga asan kayo ang mangiramraman iti asok tabukbukudan nyo mat at talaga akin unag mat ita nasindyan na pasiti pinadis yo. Wow. Kahit, anya, naawaltam, naging istorya, chairman. Awawain, nalakaan na awatak ta ginidgid na namat ti agsinyas kas kada wagis dito'y wagis sigay. Ikapilan nakaamalak nga magisoy pinaldis ka. Jakal nga ado ti makaruan nga asaw. Alawan problema. Nawatak kami ng istoryam. Nga, sa anak nagbayagan. Sanay, lang-langin mamunod kay pinaldis ka. Ina ka. Ay, uri siya, makuya ka salbag. Panmat gaya man ti hindi to inamalak at abakaw. Ay, susapo. Inagaw, chairman. Ay, un ka! Agandad ka! Ay na, ang mga numitiklop ka! Ayan yan, dadya ka baranggayan. Ay na, di nala maidiso niya pinadis na. Aguya kak maten, mitultulad ak maten. Ay, imbaglangan no sa nakubid dayayin panaguy-uyak na. Tani, makauyak kak maten. Naglukon. Anya man nga tan ayat itaguuban day nga asaw. Dalakit di ipartahan na lakay. No naggapgapuan nakit di Jak na ayaban itay pa ka nagkumataawan. Pimanaw? Wan nga ta Iso nga imbatiklatan di kanin na di tayan tiri daw. Ita, simang putan, agtaguban. Ingkakit kitaanan Ang mga nodamot sa bali anangan ija kanin na kuma. Iso nga agtagoob ta mabisin nga tan. Ay, agruam ngagtagtaguob latan. Ingkakitaanan. Sige. Ilayon kung tumutin ti mapanay barangay hall. Adda papanan mi kadag iti barangay tanod. Aya. Sige, mapanakaon. Ni. Anya ka kadi matrabutan. Ay sus, anya taguuba maya. Oh, apay lakay. Ay umasinig ka man. Kita man da ito'y. Anya dayta? Dito nakasupot. Si kamot. Apay apatudunan na kamang kita. Sikat Uwin niya. Ay na. Hamangan no. Hamangan no bomba. Paguri ka. Ay, rambutan. Insangpot mo ka di dayta. Nay. Kita ang lakay. Agareng ang sana isungukan ka dayta nakasupo. Nay. Anya day kaya. Kita nga minun Nan. Kita man. Na. Pasig analukot apapel akasla. Sigarilyo. Nikot, sigarilyon samot na kita. Ang mapay ngay, papel samot ti grade 1 na kita nakalukaut. Nangalami ti day to'y rambutan. Ay, nang, agtaguob kitin. Kita, kinagat ng tisupot. Ni, pumanaway. Nay, rambutan! Pabanam! Ay, bakit surutak? Idulin mo pa ila na kitawain. Wala tang, nawaga ko nagiti polis. Dandaningatan. Good. Kadwak ni rambutan. Anya? Nagtagtagoob to'y aso. Agturong kami dita. At ay tangal na. Sige. Adak lang nito likod ang tibalay na kagawan marina. Urayan da kami ditan. Bye. Bye. Kumusta nga tan ni Tanod Ulpo? Nakastrip nga tan dita.
Nagkuna sumrek kalatan dito'y balay ka sika tanod ulpaw. Security ka na kayo kagawat. Di mo pa'y kayat adak at atod nyo. Salbag ka. Di ka gipulpulaw. Tanwag gipulog ka. Pabagsol ka kadagitag sususop asang ga ilay. Oo, ni kagawad mat. Agkat kadwa to. Nang runa no, ikanakmat dita patam akas na si ganito. Nadana. Oh, Apay nga daag taguob nga aso dita. Asom dayjay. kuha. Tila ka di aso ni Chairman Gusting dayton. Anya. Apay nga da dita. Nalaing aso maapeti makaulaw nga asok di aso ni Chairman. Iso dayton. Anya. Halika! Ingatong na kita imam, kagawad Maria. Pusa sa Agos, karot ulpo. Di po sasat. Oh, ang beta. Apay ngay. Ikatam na ito. Sarbag ka ulpaw. Awang basol ko. Apay ang pinusasan na. Nakitam dayta intangal ti aso. Naggabuti to'y dayta. Kapad paday dayta, igamam dayta nakasupot. Umayo na iti mang tiliwkan ka kagawad Marina. Si kagayam ti dadaulo na iti aglaklako iti mariwana. Ay, bakitan ka nga wan nagnakimam. Ay. Rambutan, anyat makunam, ha? Ha? Taguuban nak. Ay ati aso. Agtagoom no. Pusher ti mariwana. Taguuban ni rambutan.